Mao na pinaka-importante mga boss, dili kay amo ra ka, kamao sa kamo banding sa imong mga tao. Mao ginay pinaka-importante nga gasa nimo isip sound owner nga naa sa kay banding sa imong mga tao. Pero kay ang imong mga crew dili na magpanuko og suod kanimo tungod kay kabaw ka mosaiko sa ilahang mga style. Cebu Soundcheck TV. Hello, what's up mga boss, mga idol? So, for today's video mga boss, April 28 ba ron? 28 April 28, 2025 adlaw karon nga Lunes unya. Sa mga trabahante karon, maayong adlaw ninyo diha sa atong mga followers sa sulod sa sound industry. Maayong buntag ninyo dihang tanan unya. For today's video mga boss, ang kinabuhi sa usa ka sound system mga boss, dili kana siya lalim, labi na og ang imuhang venue dili along the road or kanang dili duol sa karsada. Kinahanglan pa gyud nga imuhang mga gamit alsahon pa gyud na sa mga crew padulong sa sulod sa venue. Mao na struggle sa usa ka mga sound system mga boss ang kanang paghinakutay sa mga baffles, labi na karon mga boss nga ang mga sounds ron dili kay gagmay rag mga gamit, dili kay bugat ang mga gamit. Ang kuan sad, ang sound system kara boss nag-upgrade kada tuig na i-upgrade na mapuno unya nagkabugat sad. Sa una D15, D18 madala ra og duha ka tawo. Samot na karon kay naanay D21 og D24, samot na dili na siya madala og tag duha ka tawo, tulo. So salute ko sa mga crew sa mga sound system, grabe ang ilahang pag sakripisyo sa ilahang lawas para lang mahatod ang usa ka tinud-anay nga serbisyo ngadto sa katawhan. So salute pug ko sa mga crew tag-iya sa mga sound system nga kamao mo lantaw sa kahago o sa tao. So sama ani karon mga idol kini ang GAP Pro Audio. Nag-service sila nga hakutonon ang mga gamit. So salute ko sa mga crew ani mga idol tungod kay ilahang gihatag ang ilahang kusog para lang nga mga mahatod lang ang mga gamit nga safety. Kanang mga crew mga boss 100% ang ilahang paningkamot ana nga ang mga gamit, mga equipment 100% nga safety gikan sila ang mga kamot padulong sa venue para lang yun nga safety ang ato ang events or safety ang atong mga gamit tungod kay mao na ang ato ang panginabuhi. So karon mga boss, shout out ko sa mga tag-iya sa mga sound system nga dako kayo og hamugaway ng mga panglantaw sa mga crew, sa mga technicians. Kamao sad sila mo banding. Mao na pinaka-importante mga boss, dili kay amo ra ka, kamao sa kamo banding sa imong mga tao. Mao ginay pinaka-importante nga gasa nimo isip sound owner nga naa sa kay banding sa imong mga tao. Pero kay ang imong mga crew dili na magpanuko og suod kanimo tungod kay kabaw ka mosaiko sa ilahang mga style. Kinahanglan sa kamo jam kanila unya dili sad sila mutaha nimo pananglitan nga naa sila tuyo. So ikaw nga sound owner, dako pud kay ka og salig sa imong mga crew tungod kay suod na mo unya kuan dako usab kay sila og ikatabang diha nimo. Okay, so kana lang mga idol og Cebu daghang salamat. Soundcheck TV.